sa atong pagbuhat, sa atong mga katungdanan, dili unta kita mubuhat lang niini aron kita pasalamatan o aron kita daygon o aron kita hatagan sa bisan unsang matang nga reward or ganti. Kung kita daygon o pasalamatan o hatagan o ganti, pwede kita magmapasalamaton niini. Apan dili unta kini ang atong mahimong motivation aron lang kita mutrabaho sa atong mga katungdanan diha sa panimalay, sa trabahuan o sa simbahan. Kung kita mutabang, dili unta ta magpaabot nga daygon tungod sa atong pagtabang. Dili unta kita masuko kay wala lagi gi-acknowledge ang atong mga gipangtabang. Nahinumdum ako sa pulong ni Mother Teresa of Calcutta, siya miingon, "A genuine giving is to give until it hurts." Mga igsuon, maayong adlaw sa tanan, ug welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Child Sawe, usa ka pre-deacon dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Kining atong ebanghelyo karon, usa sa mga lisod nga masabtan sa mga ebanghelyo. Tungod kay lain naman ang konteksto kaniadto sa konteksto nato karon. Apan niining ebanghelyo, gipahimug-atan ang responsibilidad sa usa ka sulugoon o saop. Apan karon, lahi naman ang atong konsepto sa mga sulugoon. Apan bisan pa sa managlain nga konteksto sa una ug karon, gipahimug-atan niining ebanghelyo ang kaakuan sa atong mga responsibilidad. Niining ebanghelyo, Jesus challenges the idea nga ang kakapoy sa usa ka saop sa iyang pag-uma sa tibuok niyang adlaw, mag-expect ang saop og ganti inig abot niya sa balay sa iyang amo. Apan ang kamatuoran, mao nga inig abot sa sulugoon sa panimalay sa iyang amo, bisan pa man sa iyang kakapoy tungod sa tibuok adlaw nga gibuhat, suguon gihapon siya og dili man gani makakaon kung wala pa mahuman og kaon ang iyang amo. Yes, bati kini paminawon kung atong ibutang sa atong konteksto karon. Apan ang punto ni Jesus wala nag-highlight sa kabatig-batasan sa amo o sa ka-ungrateful niini, kundili nag-highlight kini sa fundamental reality sa duty o katungdanan nga sa atong pagbuhat, sa atong mga katungdanan, dili unta kita mubuhat lang niini aron kita pasalamatan o aron kita daygon o aron kita hatagan sa bisan unsang matang nga reward or ganti. Kung kita daygon o pasalamatan o hatagan o ganti, pwede kita magmapasalamaton niini. Apan dili unta kini ang atong mahimong motivation aron lang kita mutrabaho sa atong mga katungdanan diha sa panimalay, sa trabahuan o sa simbahan. Kung kita mutabang, dili unta ta magpaabot nga daygon tungod sa atong pagtabang. Dili unta kita masuko kay wala lagi gi-acknowledge ang atong mga gipangtabang. Nahinumdum ako sa pulong ni Mother Teresa of Calcutta, siya miingon, "A genuine giving is to give until it hurts." Gaunta ang atong pagkamanggihatagon mas genuine pagyud kini kung kita masakitan na. Dili kay muhatag lamang kita sa atong sobra-sobra lang, sa atong extra, sa atong pagpadayon niining atong panaw isip Katoliko, kita nakadawat usab
sa threefold function of Christ. Ang pagkapari, ang pagkahari, o ang pagkapropeta. Ato usab ni nga responsibilidad nga puy-an gyud nato ang atong mga nadawat nga functions of Jesus. Sa atong pagkapari, kita mudayeg sa Ginoo. Mudayeg kita pinaagi sa atong pag-ampo, sa pagsalmo sa sakramento, no? Sa pagsimba. Sa ato usab nga pagkahari, no? Susama ni Kristo nga dili sama sa mga hari nga naanda nato, kundili siya nag-alagad ilabi na gyud ngadto sa mga igsuon natong kabus. Sa atong pagkapropeta, atong usab nga responsibilidad nga isangyaw ang maayong balita sa atong kaluwasan. Tinitanan atong responsibilidad. Lakip ni ini ang atong mga responsibilidad isip estudyante, empleyado, leader, ginikanan o mga anak nga unta mubuhat kita sa atong mga katungdanan dili tungod kay naay reward o ganti, dili tungod nga tagaan ta, kundi katungdanan nato kini alang sa atong isig katawo. Maayong adlaw.